Ang pagwali ni Juan nga tigbautismo. Lucas Kapitulo 3 versikulo 1:20. Human mulabay ang pipila ka tuig, may gisulti ang Dios kang Juan nga anak ni Zacarias didto sa kamingawan. Kini nahitabo sa ika-15 ka tuig sa pagdumala ni Tiberio nga emperador sa Roma. Niining tuig usab, si Poncio Pilato ang gobernador sa Judea, ug si Herodes ang pangulo sa Galilea. Si Felipe nga igsuon ni Herodes ang pangulo sa Ituraea ug Traconite, ug si Lisanias ang pangulo sa Abilene. Si Annas ug si Caifás ang mga pangulong pari. Tungod sa gisulti sa Dios kang Juan, miadto siya sa mga dapit nga duol sa suba sa Jordan ug nagwali. Mingon siya sa mga tawo, pag hinulsol kamo sa inyong mga sala, ug magpabautismo aron pasayloon kamo sa Dios. Pinaagi nining iyang gihimo natuman ang gisulat ni Propeta Isaias. May magwalig makusog sa kamingawan. Mag-ingon siya sa mga tawo. Andaman ninyo ang agianan alang sa Ginoo. Tulira ang dalan nga iyang pag-aagian. Ang tanang libaong tambakan, ug ang tanang bukid ug bungtod patagon. Ang nagliko-likong dalan tul iron. Ug ang mga libaongon ug batuon nga dalan ayuhon. Ug makita sa tanang mga tawo kon ansa ang himuon sa Dios sa pagluwas kanila. Daghan ang mga tawo nga miadto kang Juan aron magpabautismo. Mingon si Juan kanila, kamong mga kaliwat sa mga bitin. Kinsa ang nagingon kaninyo nga makalingkawas kamo gikan sa silot sa Dios nga hapit na moabot. Kon tinuod nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala, pamatudi ninyo kini pinaagi sa inyong mga binuhatan. Ayaw kamo pagingon nga dili kamo silutan tungod kay mga kaliwat kamo ni Abraham. Kay bisan gani kining mga bato maimong himuon sa Dios nga mga anak ni Abraham. Timan ninyo kini, ang atsa andam na aron iputol sa mga punuan sa kahoy. Ang matag kahoy nga wala mamunga og mayong bunga putlon ug ilabay sa kalayo. Nangutana ang mga tawo kang Juan, ansa man diay ang among himuon. Mitubag si Juan, kon kinsa kaninyo ang may duha ka bisti hatag ang usa sa walay bisti. Ug kon kinsa kaninyo ang may pagkaon, hatagi kadtong walay pagkaon. May mga maniningil og buhis nga miadto usab kang Juan aron magpabautismo. Mingon sila kang Juan, magtutudlo, ansa may among himuon. Mitubag si Juan, kon maningil kamo og buhis, ayaw kamo panangil og sobra sa gipasingil kaninyo sa gobyerno. May mga sundalo usab nga nangutana, mingon sila, anya, kami, ansa may among himuon. Mitubag si Juan kanila, ayaw kamo pagpanghulga o pagpamutang-butang aron makapanghuwarta. Kinahanglan nga makontento kamo sa inyong suhol. Pagkadungog sa mga tawo sa mga pagpanudlo ni Juan, naghunahuna sila nga tingali si Juan mao na ang Kristo nga ilang gipaabot. Apan mingon si Juan kanila, ako nagabautismo kaninyo sa tubig, apan may moabot nga mas gamhanan pa kay kanako. Ug dili gani ako takos nga maimong iyang sulugon. Siya magbautismo kaninyo sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Sama siya sa tawo nga nagpalit sa iyang giani aron ilain ang timgas gikan sa tahop. Ang timgas ibetang niya sa bodega apan ang tahop sunugan niya sa kalayo nga dili gayud mapalong. Daghan pang mga butang sa pagpangdasig ang gitadlo ni Juan sa iyang pagwali sa mayong balita ngadto sa mga tawo. Bisan gani si Herodes nga pangulo sa Galilea gibadlong ni Juan tungod kay gihimo niyang kabit ang iyang bayaw nga si Herodias ug tungod sa daghan pang mga dawtan nga iyang gihimo. Ug sa kaulahian nadugangan pagayod ang sala ni Herodes tungod sa iyang pagpapriso kang Juan.